Kung ang imong barkada sa inom, mobisita sa inyo, unsay imong andamon? Imnonon. O kung imong barkada sa sugal, madyong, tungits, mo'y mobisita sa inyong balay, unsay imong andamon? Kung ang imong bisita sa imong barkada sa food trip kanang siging kaon, unsay imong andamon ug mobisita siya? Pagkaon. Kung ang pari mo'y mobisita sa inyo, unsay imong andamon? Slat. Kulikta, kaon gyapon. Pero magdepende ginang atong pagpangandam sa gibugaton sa value sa mobisita. Ang Advent karon ikaduha marong Domingo mao ang pag-abot niya. Ang Advent season mao ang pagpangandam sa moabot. Kinsa may moabot sa atong kinabuhi? Si Jesus, ang Ginoo nga nagpakatao. Nya kung maayo siyang value para nimo, imo gina siyang atimanon. Pero wa gani na siya value para nimo, di sad ka maghikutar og atiman. Gilingi imong tupad ing nangandam ka. Nangandam. Na gamay ra kayong nangandam oy para sa Ginoo. Ang giandam karon para gyud sa atong silingan, para sa mga barkada, para sa pamilya, pero minus kayo ang nagandam para sa Ginoo. Nya unsa may pagpangandam para sa Ginoo? Matod pa ni Juan, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala. Kay ang musod nato mao ang balaan sa tanang balaan, ang gamhanan sa tanang gamhanan, ang hari sa tanang mga hari. Mao na di siya gusto nga naatay sala. Gilingi ana sa imong tupad ing napakay sala. Kuhaon gid na siya. Kuhaon. Kana kung mituo ta nga ang Ginoo musod nato, mo bisita. Mo nang diri giingon gani diri, hapsaya ang dalan, pataga ang mga bukid, abunohi ang mga walog, niya ang nagliko-liko, tulira. Kining mga dipikto sa agianan mao ni ang hitsura sa tawo nga daghagsa. Kanang tawo bitang daghagsa maglisod tag pakighiusa na niya, tungason usahay libaong usahay maglibog ta kay usahay di adire ang iyang desisyon, usahay di ana sa dire. Ato mga politisyan ay common kay na nila tungason kay sila mga decisions, no? Usahay di sila diri nga side, sunod sa di ana sa sila diri nga side. Kabantay mo? Karon amigo sila, sunod kontra. Karon kuyog sila, sunod gabuwag. Amo maor sa ni mga pamilya pagkasal pertigyud kanindot tan-aon, hastang gisulob nindot kay tan-aon, pagka-sweet gyud. Honeymoon adto pa ngadto sa mga hotel pagdangtag mga pila ka tuig to nagbuwag na. Maubitan na ang tibok kalibutan karon, nanay divorce. Ang Pilipinas na lang kuno og ang Vatican mo'y wide divorce. Nya ang ato din is Pilipinas naanasad gifile na to ang bill sa Senate. Ngano man kay di lagi sakto ang mga decisions kinabuhi. Mag-usab-usab tungod na sa sala. Mo na
diri sa atong tubag sa Salmo, sa to atong tubag? Sa to tubag? Gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang na puno kita sa kalipay. Kung musud ning Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon, maghimo dayon ni siya og dagkong mga butang sa atong kinabuhi. Mao na nay makalipay nato. Pero ang musud gani nato ang yawa, mohimo sa na siya dagkong butang, pero ang butang atong mahimo makabugat sa atong kinabuhi, makawagtang sa kalipay. Nya karon unsa may unang isod sa Ginoo nato? Unsa may maayong butang nga iyang himuon kung niya na siya sod nato? Ang una gyud kana gyong paglig-on nato batok sa tentasyon sa yawa. Iyatang lig-onon kana bitang mga tao nga magsigig simba, nya magsigig yung tuman sa sugos Ginoo, lisod kay na tintalon. Dali kay na sila kakita o nindot ba ni o bati ba ni. Muna si San Pablo diri, niingon siya sa ikaduhang pagbasa, ang akong pagampo alang kaninyo mao nga magtubo unta ang inyong gugma, kahibalo o kaalam sa paghukom aron makapili kamo sa labing maayo. Kinsa ninyo dinhing mga asawaha nga moingon gyud, Pader, maayo gid nakong pagkapili ang akong bana. Taas ang kamot. Itana ba? Taas ba? Ang tulura mo na kabuok. Sa ito pa, kabong uban, ang asayop yun mo. Mga bana, kinsa ninyo niingon, moingon, Pader, kaniya akong asawa, maigig kayo nina akong pagkapili, labing maayo yun eh. Taas sa kamot, mga bana. Ang bana, daghan-daghan. Ang asawa. Nga naman, kasagaran manggos ng aminyo, sorry ha, kasagaras ng aminyo, nakasa ng daan, naghimog sala, una pa naminyo, usahay, kasagaran yun, o dili man kasagaran, mabdos na, una naminyo, naganiuban, nagpuyo-puyo na, sala man na. Nya, kung wapasad mamabdos, gatinukhangay na, nawa na tong virginity, purity. Sa ito pa, ang nagtukmod nila sa pagminyo, giuban na daan og sala. Di dyan kakapili og maayo, ana. Kay ang sala may nagtukmod ni mo. Mabutan na din nila. Maingon ako, Pader, magminyo me. Nga naman, namabdos ko. Unya, guwapa ka mamabdos karon, magminyo ka karon. Dili, papaderoy. Awa, mo nang di dyan kakapili. Nayuban mo ingon ako, Pader, tabangi kog ampo, makapili unta kog bana nga kanang buutan, nako sayon ra gyud kay na day. Ini kauyab ninyo, ayaw gyud pakis, ayaw pakupot. Nya kanang laki nga mohangyo gyud kis, mohangyo gyud kupot, kana di na mayong banahon. Animal na. Insya mao ba, Pader? Nako insya halano, kaboring. Animal na kayong mga babae ka. Gusto mo sa daig aligre, kana yung linayugay, inungaray, kinuutay mo, ang ginay gusto. Nya unsaon nimo pagpili ang nagmaayo? Ang gibutaan man ka sa sala. Na diri sa atong unang pagbasa, niingon gid diri ang Ginoo, ang imong kasiguruan naggikan sa imong katarong ug ang imong kasanag nagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad sa Dios. Kana bang siguro gid ang atong future basta gipasukad nato sa atong katarong ang atong mga decisions. Sige kag kiskis ana imong kilay, pakolor ana imong buhok, paputi ana imong naong. Unsa may ihatag ana nga future? Di ba? Mayok ha. Dili oy. Magsige ra jud kag balik-balik og color. Pero dawata ang kamatuoran, puyi ang kamatuoran, di ba? Relax kay ka in the future. Wa gyud kay hassle, wa kay gastuhanan, kay nadawat naman nimo ang kamatuoran. Nya unsa may mahitabo kung kita malipayon?
Pipila ka mga timaan sa taong malipayon. Unsa man? Alingi asa imong tupad. Ing na napuno karos kalipay, ing na kano. Ing na napuno kas kalipay. So mao ni ang pipila ha. Pipila lang ni dili ni tanan, pero mao gid ni ang para nako basic nga timaan sa taong malipayon. Una, ang iyang naong gaan. Gaan ba kanang blooming. Dili ni si sarili nga mag-smile, magkatawa na siya kay kanang mga adik mo katawa man sana bisag sila rang usa. Mag-smile man sana. Pero kanang yung blooming dili bugat ba? Sige, lingi ako no imong naong. Imong naong. Di ba? Lingi ang naong sa imong tupad. Imong tupad ba? Lingi ako no iyang naong. Blooming o gloaming. Oy, nagiuban dia inigsod simbahan mahadlok na tadaas na. inigawas mo samot kitag kahadlok. Mao na una ha, blooming. Kay ni aman ang kalipay gauros-uros man diri ang naong ana mo danag. Mao na ang mga santos mo danag ang ilang mga naong. Ang sunod nga timaan, di na sila masuko. Kanang mga taong malipayon, di na masuko. Bisag imo pa ng ludan ang naong, di na masuko. Imo ng libakon, di masuko. Imo ng dauton, di masuko. Relax lang yun na sila. Natanawa ang mahal nga Birhen Maria, si Jesus. Wag yun suko-suko, gipangulata pagay, gipatay pagay ni si Jesus. Wag yun masuko. Kinsa ninyo dinhi ang wag yun masuko. Sugod atong December 1. Taas ang kamot. Sugod lang atong December 1. Kanang yung wag yun mo kusmo, duwa magyaw-yaw. Mga buangon mo. Apil na ning nagwali. Nay, ato mga kuan ay wag yun ay kalipay ato mga leaders tingali kadaghanan sa gobyerno. Ngano man, siging away, dali kay sila masuko, sige linibakay. Ikatulo, nga timaan sa tao nga malipayon. Magsigi nagpanghatag dili mangayog dawa baos. Sige ra naghatag di mangayog baos or bayad. Kinsa ninyo dinhi nga di gyud maningil og utang. Taas sa kamot. Na magsige ra jud hatag ba. Karon nagangat ang eleksyon, ang mga politicians kuno mao mo ginay number 1 nilang buhaton. Smile. Di ba? Smile. Anya, hatag. Pero ang hunahuna ana, ay kog kalimti ha. Ay kog kalimti. Dili na mao. Ang tinuod nga kalipay, smile, nya hatag, why pag-expect og bayad. Kana mo'y malipayon. Kamong mga ginikanan, tagai ang inyong anak sa ilang baon para eskwelahan, suportahitanan, nya ay mo pangayo og bayad. Mahagbong na sila sa ilang subject, maingon dayon ka, okay ra. Di na mo suod sa klase, magsige ra computer, okay ra. Ano ba? No? Sige nag-date sa uyab, adik pag yung ignaw ng uyab, okay ra. Sige lang ka suporta. Ana mo, ang ginikanan, o yaw-yaw dayon. Yaw-yaw. Yaw-yaw. So kining tanan atong gibuhat bungas kalipay o pagpalambo sa atong kalipay. Kadtong gustong maglipay-lipay kuyog sa Ginoo, manindog ta.